Inaasahan na may tatayo na ngayong buwan ang dalawang set ng medical facility para sa mga mild symptomatic patients ng Lapu-lapu City at dalawang set rin ng dorm type para sa health workers. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Luan? Yes, Attorney said, aron kasolusyonan ang kakuwangan sa mga COVID beds sa Lapu-lapu City usa ka prefab medical facility ang gikatakdang pabarugon karong buwana. Nagsugod na sa clearing operations o giset up na ang bakanting luna at bang sa Hoops Dome nga mao'y pabarugan sa usa ka set nga van-type medical facility alang sa mga mild symptomatic patients. Tupad niini ang usa-usab ka set sa dorm-type prefabricated facility alang sa mga health workers. Matod ni Engineer June de la Cruz, Division Chief sa Maintenance sa DPWH-7 nga lakip sa ilang trabahoon ang Hoops Dome diin ibutang ang ikaduhang set alang sa mga mild symptomatic patients. Samtang sa tupad sa Hoops Dome, pabarugon ang ikaduhang set sa dorm-type facility. Tag-16 ka mga beds ang ma-accommodate sa matag set sa prefab facility. Inclusive na siya tanan, individual rooms, we have CRs and a bed. No? Of course, technically, procedural equipment. Matod ni Najel Banasya, Crisis Manager sa Lapu-lapu City, hayan, masolusyonan na unya ang suliran sa kakuwang sa mga COVID beds sa mga hospital sa Lapu-lapu City. Yan na, magamay-gamayan tag problema sa atong mga hospital. Madaghan na tag mga kabutanan sa atong mga mild symptomatic patients sa COVID-19. Ang Chief of Hospital sa Lapu-lapu City Hospital nga si Dr. Cliff Canton sa interview kagahapon sa Balitang Bisdak mi konfirmar nga okupado na gyud ang tanang 35 ka mga beds alang sa confirmed COVID cases ug sa mga suspected COVID patients. Puno na usab ang ilang mga sari tents. So we're trying to find ways na ang mga improve na namo nga pili na mo ibutang sa step down facility, ma-transfer na sila para maka-accommodate the further na patient. Attorney said ang gahin sa pagpabarog sa prefab medical facility iya sa uluhang bahatan sa DPWH. Mukantidad sa 200 million pesos ang kinatibuk ang gahin alang sa pagpabarog sa mga medical facility sa Lapu-lapu City, Mandaue City ug Cebu City. Attorney said, Maraming salamat Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.